Pipila ka lugar sa Arakan, Cotabato ang gibaha atol sa kusog nga ulan kagabi. Landslide natala sa usa ka barangay sa lungsod. Samtang pipila ka kabalayan ang nadanyos. Sumala sa pag-asa, localized thunderstorms ang magpaulan sa dakong bahin sa Mindanao. Ani ang report ni Jess Tony Humamil. Natugaw ang kagabion ini mga residente sa barangay Kulaman Valley, Arakan, Cotabato atol sa kusog nga ulan Lunes sa gabi. Gani, daw sa paana ang dalan tungod sa naghaguros nga tubig baha. Doon na sa mga punuan sa kahoy nga mibabag na sa kadalanan diyang nangatumba. Sumala sa Arakan LGU, pipila ka mga balay ang nadanyos tungod sa baha. Doon na sa usa ka balay sa sitio Abo-Abo sa barangay Kulaman Valley ang natabunan sa pagdahili sa yuta. Hinoon, swerteng walay tao nga natabunan. Mayroong siyam na bahay doon yung naanod. Wala talagang naiwan, pati yung mga gamit ng mga residente. Kasala na yung mayroong pang multicab, mayroong motor, at saka yung mga kagamitan nila lahat. Yung isa doon, naiwan yung structure, pero hindi na rin pwedeng tirhan kasi sira na. Nadanyosab ang tulay sa Lugak-Ak River sa barangay Kabalantian gumikan sa pagbaha. Sa video sa residente nga si Samantha Sardua, makita nga nakabkab sa baha ang approach sa box culvert nga mo'y agianan sa mga sakinan padulong downtown. Matod sa mga residente, wala pa kaabot og usa ka tuig ang maong tulay. Busa problemado sila karon, sanglit palisuray na sab ang pagtabok sa mga sakinan sa lugar. Mutuyok pa sa duha ka barangay una makaabot sa downtown. Hinoon dunay hanging bridge apan tao o motor lang ang makaagi. Yung motor lang po yung pwedeng makadaan sa hanging bridge, pero kung mayroon kaming mga produkto, so hindi talaga makababa dito sa Arakan. Samtang nakatalasab og landslide kilid sa highway sa barangay Upper Myokan, kapin 5 ka oras sab natanggong ang mga motorista tungod sa nakababag nga yuta og kahoy sa kalsada. Gilayong nagpahigayon og clearing operation ang Arakan LGU sa lugar. Hinoon walay natala nga nasamdan o naangol atol sa insidente. Sumala sa Arakan LGU, gatusan ka mga residente ang mibakwit tungod sa pagbaha. Nagpadala na sab sila og hinabang ngadto sa mga apektadong residente. Matod sa pag-asa, localized thunderstorms ang magdala og mga pag-ulan sa dakong bahin sa Mindanao. Ang Mindanao makasinati sa panalagsa nga pagdag-om ngadto sa mapanganuron nga kalimtan, inubanan sa patak-patak na mga pag-ulan, pagpanalugdog ug pagpangilat tungod sa localized thunderstorms. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.